Kaya top speed ani ron. Patawran ni og mini driving light sa kuha. Oh. Abot pa ka ni 100 sa una, maabot pa ni 100 sa una. Abot pa siguro. Lalo makay-brake eh. Brag kusog pa ni mudagan kaysa kuha ba. Kuha nga ang standard ito kubol man. Na mas tipid pa siguro ni gasolina kaysa kuha pod. Yung brake sa yang atras kahumok ba. May alas sa doon testing ng top speed eh. Testing sa top speed. Yung traso pa yung ulan. Kaya pa ba ni kini siya totally 110 kini siya nasa iyahang kuan. Produdan ako mas kusog lig torque kaysa kuha bay. Sa una na akong gamit ani naka top speed mo guwante ni sa una amot na karon testingan sa naton eh. Kay Sir Michael ni nga motor mga bay ipatawaran na to, ipatawaran niya sa to ang mini driving light tong parehas sa kuha. Ibog mo ko kay siya. So di pa na to ni itawrag si mini driving light ato sa test drive. Oy, daghan sa lakyan. Eh, testingan na to mo tapos pa puta pa ba ni 100. Murag mas taas tig handlebar yaha kaysa kuha. Lahi na gid siya bay. 90 ra. Patake po di 100 pero dugay. Allah. Allah. Ah wala bay. Patak ya po no, proporting dugay ya. Wala na bay. Wala na yun sa kabuto 100. Makapatak pa dito ako, bintawa ito kaya patak pa ito 100. Karon mga bay, mataodan na ito mini driving light ang motor ni Sir Michael, ng Honda Beat. So nana di sa connection sa suga mga bay sa di na ta maglisod og kuryente na naman din niya kani. So dire na to i-plaster ang mini driving light. Dire ang problema naiapan kay naa ni ang switch so ito ni ibalhin. So kato yung switch nga isa bag-o punitaan na to pamaagi kung asa na to ibutang. So nara bagi butangan niya ha mini driving light to. Di na punta maglisod magbangag-bangag on. Ano to mini driving light ari nak video isa ko be dire. Kaya brihan na to ni kay sukat-sukat do para ba na brihan gid pag-abot. Dire sa ganun. Ang driving light niya nay gitawag og blinker. Pero tali na siya pataban ng switch so. Tatik-tatik ko pa siga ba din ara ang switch kani may mahal. Pag nindot pag gini siya siga mahal na. Bila pa. Oh, kita ka na nga switch so. Push button na. Ano tirada dyan. Tingnan tanig pasiga ron. Ano? Siga. Tuti blinker. So sikan kini man tanggalon. Kaber na siya mga bayo, wa binalimpyuhan. Kaber na siya na mga lock. Kinayon na ninyo. Para nga dili mga bali ang lock. Kahuman kini din sunod. Dapat makakuha ni mga screw diri tanan ni mga screw diri tanggal ang mga bolt. So di bolt check kinato kay bisan mabilin masitag langkat ani gahay kaayo. Rot na kahit ba kayo siglang kata ni mga bali na nung lag pikas
Okay, kini nga buso lang nilabot. Okay, okay, okay. Pat, okay. Dari dapit ni side. Dari ilalom, okay. Kanina lang lock, tos lokon lang ni. Ang isa gito slokan ako. Kini isa. Tos lokon ng isa. Nada na siya. Ito ra. Kina to. So, tanggalan na nato. So, let's go, man. Grabe kakote din yung mga Honda Beat eh. Sikog bira-bira. May gani kay akong gi tanaw daan niya. Kini ibabaw. Basig na ni bolt. Nagide bolt to. Buguya eh. May gani kay ako sa yung gitsik ni diri daan. Kay pareha ning ibabaw. Matanggal man ako. Pasabot matanggal ni. Naawa lagi. Tro. Mga lako. Buguya eh. Hinanlan taog. 10 mm. 10 mm siguro no? Okay, 10 mm. Haman itong pang-ablan eh. Okay. It's alright. Wala pa. Nagkuan. Bago lang nagtaya. Wala, nagtaya sila mami. Nagtaya. Amre mo nag-baklay pod. Wala mo nagtagboy. Nagmotor man to sila. Motor man nito ni. Nagmotor po day mo? Awa di gidi mo nagtagbo gidi eh. Okay, natanggalan na to. So first time kita nakatanggal o katubangan sa bit. Goods, walay mga unsa nga mga lock. So nakarili na din siya. So nakita na nako ang switch DR. So goods, nakarili naman din ni. Kung pangutana kung kani nga relay ba ni sa serbato? Sa serbato gidi ay. Nya kini nga mga wire function sa halogan ni gikan. Kadaghang ba ni wire? Sa pagka serbato ra be, ingong na siya nga apikin akong serbato ani. Bato be. Goods na, nakita na nako ang ground. DR switch linya sa suga. Mo man yung linya sa suga. Kani sa sampot ni padulong na yon adre sa accessory wire. Kuyaw din niyo, wa niya gipamuwas mo ground eh. Agoy, manchan sa juga ka serba ipay ra ni delikado ro jud ni. Ano man gitanggal. Okay, pason ta ni, i-correct ta ni para mag-goods ang tanan. Let's go. Charan. Yellow o puti na. Blinker. Okay. Okay. So, atong buhatan is buhatan na to siya kaugalingong switch kay kato nga switch sa mindre sa iyaman ng headlight ug sa mga sampot yun sa mga suga-suga pa yung ipamutang diya. So, magsiparita og gitawag og switch kay nakita na nato ang main connection sa iyang kurente mga bay. Let's go men. Dito na side. Pandaron lang nato para di kalas battery. So man andar na siya ha. So na to. So muna yung siga. So muna yung siga mga bay. Kusog yan siga. So di lang ko sure kung ganahan ba ang tagian eh. So, sir, moro na isigas yung nila. Ito, kusog siya. Kita nyo na. Double blinker. Okay. So, muna yung siga. So, moro na yung style nga itong ma-plastar. So, palungo na isintestan mo rin. Muna yung design na. So, moro na pero kung ipadugay-dugay pa ni sa kuha siguro mga 2 kaadlaw madiskartehan pa na ako ni nga mapasibog na ko ni sa diri dapit niya sa ino mapagawas. So diri lang ko sa bracket. So muna yung mga bracket to. Diskartes mga bracket to. So kini ready to sa isa ka switch ng tanisang butanganan kaso lang na naman sa isa kami MDL. So aton lang to ihatag sa isa kami switch depende madaot ni aton lang to ipuli kay ligon ba po ligon mo guni kay domino. Mga bay, diara
ato ang gitaod yung mini driving light. High ni siya o high. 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 Double yellow puti. Blinker low. So kini siya magamit ra gini siya o gabi ira. Siyempre dawan sa pag ipasigyan nimo ni. Isa kala so battery. So kini siya mga bay, align na pag gini siya. Align pag gini mo ni siya.